Mag-usa ka bulan na karong Sabado ang kasong pagpanglugos og pagpatay kang Architect Blanche Marie Bragas. Apan, hangtod karong mga panahona, wala pa'y nakitang motibo ang Special Investigation Task Group Bragas nganong gipatay si Architect Bragas. Kiniusab ang nakahatag og mga pagduda nga posibleng dunay usa ka tawo o grupo nga nagpaluyo sa iyang kamatayon. Kahinumduman nga itong Hunyo 5, gipasaka na ang kasong rape with homicide batok nilang Dennis Panzan, Kent Lawrence Espinoza, Renato Bayansao kon Impoy ug usa pa kawa mailing suspitsado o ginganlan og Jando. Niadtong Mayo 27, sunod-sunod nga nangawala ang mga suspects. Si Panzan nawala niadtong Mayo 27 sa buntag, samtang si Espinoza nawala usab niadtong Mayo 27. Pipila ka oras human na baniog nga nawala si Panzan. Samtang si Bayansao nasikop sa usa ka matud pa illegal drugs buy bust operation didto sa ilang compound niadtong Mayo 27. Niadtong Mayo 29, nakita ni Renato Kadungog sa Matina Pangi nga nagkadugo nakapos o puno sa bunog si Panzan. Ug pag-abot sa Talumo Police Station, nakuyapan kini. Daling gidala sa Southern Philippines Medical Center. Apan, gidalang dead upon arrival didto sa ospital. Niadtong malabayng semana, gitunol na sa Davao City Police Office ang usa ka milyon nga gante sa duha ka suspitsado nga mitudlo sa mga suspitsado. Ug kini mismo gikumpirma ni Davao City Police Director, Police Colonel Albert Lupas. Na-release na po nato sa itong witnesses ang maong reward. Itong mga witness nato sa kaso si Blanche Bragas. Apan, case cleared lang ang estado sa kaso. Kay wala pa nakita ang umbak nga yellow nga gisakyan ni Bragas niadtong alas 10:39 Mayo 17. Nakita ang patayng lawas ni Bragas alas 8 sa buntag didto sa Puruksay sa Barangay Dakudaw ning Dakbayan sa Davao. Ug wala nay sapot ang ubos nga bahin siyang lawas. Atol sa pagkakita sa iyang lawas, apan tulo ka lig-on nga tinubdan sa newsline ang nagsaysay kanako. Niadtong Mayo 18, kun pipila ka oras lang human nakita ang patayng lawas ni Bragas, nakita sa mga operatiba sa Regional Special Operations Group kun ARSOG ang bag ni Bragas didto mismo sa lugar kung diin nakita ang iyang patayng lawas. Apan, gihimaka kini ni Davao City Police Director Colonel Alberto Lupas. Ay, dili ko makakonfirma na, ma'am. Kay kaya manggod, mga istorya na manggod na no? Basta ang amo ang mga witness, na hindi sulting ang mga witness nga mawagin suspect, puro ka sa bag, wala ko yung makuha sa bag, ma'am. Niadtong Biyernes, gitanggal na sa pwesto si Police Major Neil Vistar, ang hepe sa Kalinang Police Station, o gipulihan na ni Police Major Rec Obenza. Sumala sa National Bureau of Investigation, nakita sa posisyon ni Bayansao ang tulo ka ATM card sa mga Bragas. Gitudlo sa babaeng witness si Bayansao o si Impoy nga mao'y nagdrive sa umbak nga gisakyan ni Bragas, apan saysay sa iyang pamilya dili kini kabalo mo drive o dili kabalo magmaneho. Apan tubag ni Colonel Alberto Lupas. Yes, ipacheck ako ni si Renato ano siya, mingo siya kasi sa drive. Pero nakakakisar siya karusin ng motor. Nandiyan sa record natin na mayroon siyang karusin ng motor. Wala siya yung bang. So, kung hindi niya sa kabang mo drive, wala siya yung siya. Imposible kayo, kailangan siya karusin ng motor. So, nag-check ba na ito sa LTO kung nasa yung driver's license? Awak ko kabalo, pero ako nakakonfirm na siya karusin ng motor. Bisun makakakuha ang motor na makalisin siya. Ito rin naman malakpan, hindi ito yung break. Kung dili daw mahibaw mo drive sa Bayansao, nganong mikuha kini og motor? Sumala sa usa ka witness, nailhan niini si Panzan nga trabahante sa usa ka meat shop kay didto kini nagapalit sa iyang karne. Gisaysay sa witness iyang affidavit nga pagkanaog ni Braga sa umbak, unang misumbag sa iyang nawong si Panzan. Ug nahitabo kini niadtong alas 10:42 sa gabi, Mayo 18. Duol sa boarding house nga giabangan ni Panzan. Buot pasabot, duol lang kayo ang gidalhan kang Bragas kay 3 minutos lang sukad siya katapusang nakita nga misakay sa umbak.
Dugang sa witness, misyagit unta si Bragas og nagpakitabang apan gisumbag usab kini ni Espinosa og gitabunan ang iyang baba og didto ra kutob ang testimonya sa usa ka witness ug ang ubang detalye dili na namo pwede ibutyag kay gitago man ang ilang pagkatao tungod sa isyu sa seguridad. Samtang ang lalaking witness nagbutyag, iya pang gihulagway nga nakaitom og sweatshirt si Bayansao ug nailhan kini niya sa social media. Human nahitabo ang krimen ug human mi viral ang panawagan sa pamilya ni Bayansao. Samtang hangtod karong panahon na wala pay nireklamo nga nawala ang ilang kabanay nga posibleng si John Doe. Wala pa nakita ang umbak nga gisakyan ni Bragas. Wala pa nakita ang iyang mobile phone. Walay nakuhang DNA sa kinataw ni Bragas. Dunay penetration o nahilabtan ang iyang kinataw o dunay misulod sa iyang kinataw. Apan walay nakuha nga duga sa tao. Posible ba nga nagkondom? Gidulaan lang ang iyang lawas? Gipanghimakak sa pamilya ni Pansan, Bayansao ug Espinosa ang mga aligasyon batok sa ilang mga anak. Hangtod karong panahon na, wala pa'y klarong nakitang motibo nganong gipatay si Blanche Marie Bragas. Walay direktang ebidensya ang kapulisan kay ang ilang nakuha puro lang circumstantial evidence kung mga circumstansya nga makatabang sa pag-andam sa kaso. Dunay mga tinubdan sa newsay nga nagbutyag nga tanang opisyal sa syudad, mapulis o mapolitiko nga miduol kang Mrs. Henrietta Bragas. Iyang gipangkasab-an ug iyang gihagit nga mukanaog sa pwesto kay wala masulbad ang kamatayon sa iyang anak. Tikom ang baba sa mga Bragas sa kaso ni Blanche hangtod karong mga panahon. Sumala sa pipila ka tinubdan, gipalihok na usab ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang tanang kapulisan sa syudad aron masulbad ang kaso. Apan hangtod karong panahon na wala gihapoy migawas nga motibo kung nganong gipatay si Blanche Marie Bragas. Kung natripan lang kini kay matod ni Carney Lupas, magkaila ang mga suspects nga dunay kalambigitan sa illegal nga droga, nganong lahi man ang migawas nga resulta sa autopsy. Nganong wala may tunob o anino ang tinuod nga mga suspetsyado. Posible ba nga ang nagunit sa mobile phone ni Bragas mausab ang nagtago sa umbak? Posible ba nga influensyado ang utok sa krimen og swito sa pagtago og mga ebidensya? Kinsa man kini si John Doe? Posible bang dunay nasuko sa pamilyang Bragas? Maong nakaingon ang kapulisan nga planado ang krimen? Sa akong pagtutok sa kaso ni Blanche Marie Bragas, hangtod karong mga takna, mas daghan ang akong pangutana kaysa tubag nga gihatag sa Special Investigation Task Group Bragas. Hapit na mag-usa ka bulan ng kaso, kami nang hinaot nga unta matunol sa pamilya sa biktima ang hustisya ug mugawas ang kamatuoran. Kay hangtod karon, usa lang ang klaro, patay na si Architect Blanche Marie Laruan Bragas. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!